Be, dili lang, be. Okay, sam sa siya ay. Nawag sa pre. Ya, gani. Sa man diri mo mag-abot? Oh, dili mo mag-abot sa akong barkada. Diri mo mga kalibunan man ni diri. Bukid man kay ni. O gani, basta nagsabot ni dili mo mag-abot. Wato na ko sila. Basig yung mag-unsa ka diri ha, basig na kay kakunkuha na. Wala, oy, wala lagi. Magbuhat ko nila dili. Sige, kato na dito gani. Bantay bitaw ikabalik ko ha. Sa pagkaroon ako kaon. Be, kita ko next ko. Magaling kang kupal ka. Be. Be. Kaya ko nimo gud. Gani, gani. Nalipat to akong piyap. Okay. Kata ba ka? Be, para lang maka. Ah, okay. Dito ra man sa may kalsada. Mana ka to kita ka. Wala jud ka to ka kanang naay clue ba? Ah, wala, wala. Hanap tog mata ya. Bungol. Ah, nya. Nasa man ta padong? Adili na. Gusto na makita ta dito ba? Ah, pwede. Kalibunan man sa ni mama si tao. Pwede ra kay. Pabor ba kay? Pwede ra ka pahigdaon na rin sa motor. Hindi Pwede ko ra. ni magpangkasa. Angkas eh, pero angkas diri. Zaman ikay ikay dari o ako diha tubangan. Ako man. Eh, Tubangan tuyo. Wala. Be, Talikod lang tani. Ah, ana be. Ah, anak ko. Ano sa mo ko nimo itapan? Dapat uy. Wala pa na sa atong plano. Sikreto ra ni atong relasyon dili ta magtaban-taban kay masakpan man datoy mo. Bao jud ka ato nga. Grabe to panayin mura to kanang spy ba. Nya. Sakpan na ta no magdali-dali magtaban ta. Nya sa man gusto ka magtaban na ta manang kita niya. Kay di sa gusto gubot. Ingnon to na ko nga. Bay buwagi imuhang uyabay kay di ko gusto gubot. Sa dili ka gusto gubot. Ikaw uyab gani tayo, dili ka gusto gubot. Buang manggulo. Asa man gutok nimo Mao eh? ganing gisikreto ni nato, wala ni Kaya nato di ka gi-public. gusto Oh. Kita og kay gi-public pa ni nato, nana ni nato sa Facebook dito nga in relationship na ta. Nya kay it's complicated man eh. Di ta pwede public. Ah, sige daw man ni kaya eh nang labing-labing na tayo. Ah, labing-labing unsa man tayo itong giari, maglabing-labing magita diri sa kalubihan re matagakan kita ani lubihan maggaba-gaba gyud na siya basta matagakan ta. Nya kanang Kaysa na ako'y nakalimtan da. Oh, no. Ang cellphone sa iyong bag di ay. Na ako to be. Sana all. Isa, dili rin ta ako sa giunong gani ha. Uy. Oh no. Sa mani nakita na ko. Tama ba kani kong nakitaan? Yung mga barkada, yung mga kuyog. Tuhar maligin sila kabuok. Oh no. Taki pag yung kuyog. Kani jud may hana. Ha? Ako jud yung panon sulgon ni may hana jud. Isa! Eh, unsa mo tani be? Ay kablaka kablaka kay natin idea. Nato idea. Sa idea nimo. Uy, Higot, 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 higot. Magaling kang kupal ka. Ala, patayin ko to. Nimal. Nimal di ani oy. Na idea. Go. Uy! Isa man imong kuyog! Litsi man ni ha? Karon ako ha? Oy, unsa man na? Sayang na siya be. Kinsa man ni siya dai ka nang. Sabi mo gud ako nga barkada imong mga kuyog nga. Tuhar man lagi sa kabuok. Ay, padong pa sila, padong pa sila be. Adun ba sila gwapo ka nang. Oh, bayot man ni di imong amigo ay sig gwapo dira kay. Magaling Di, kang wala ni kupal balik ka. ng kape. Oy, ang ang maong ibalik ko kay akong cellphone nabilin. Palitan ti kag cellphone gwapo. Ayo kay ninyo niya na ko di ka maikog sa kong asawa. Daan ako. Ay asawa din nimo. Oh. Kapag na tanawa. Oh. Wala pa dai ko na inform dai asawa. Ay, wala mo gid kani siya niingon nga kanang naa sa ibana nga gwapo. Oy. Ayaw lagi kay mura tag makuha na nang ingon ka nimo gwapo. Okay ra tinuod man sad good. Baka na ako cellphone kasi wala ko na ko. Oh, kinsa pa mo? Ako dai si Saisi. Boy, Jirik tay, Jirik ka. Jirik. Uy, ayaw na. Ay, kita ka ako cellphone kay moadto na ko. Wag sig na kay kanang lang kapag gasolina wala na. Ayaw na, sakto na kay naka-full tank na ko daan. Kay una lang ko ninyo. Ha. Eh, unsa man dito oras mabot yung mga barkada? At taod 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 gwapo Magaling na kang anak to. kupal Sige, ka. sige, sige, antro to. Oh, sige. Pre, ikaw na bahala sa Oo, kung ano okay, sa. oo, okay, bahala. Yeah. Oh, Daan palagi ko, ari mo magditdit, ari sabi magditdit niya. Ano man mo sa nina, iya oy nga. Uy, day. Bayot ka. Uy, day. Uy, kuya nini mo. O ako na kuya. Ah, okay na Dili kay ate imong tawagan na day. Dili kuya, laki man na siya. Ano bitaw nimo sa nina iya nga gigamay man Pagkay nimo niya. posible ako day. Libli-libli siya. Unsa man nimo sa nina? Ana, ana man iya. Ana, ana. Unya sa, unya sa, unya sa, unya sa, unya sa, unya sa. Unya sa, unya sa, naglibo ko ninyo, naglibo ko ninyo, naglibo ko ninyo. Unya sa, unya sa. Eh, time out, time out, to, time out. Gago. Kuya mo tawag niya. Kuya mo jud ko na. Ano kuya? Ingon akong asawa, amiga na niya. Nabayot. Kuya, oy, kuya pa na sila. Agoy, mapriso mong duha. Bisa may niingon na. Banto na nagdidlit mo duha diha. Nasa ko lagi mo. Isa na diha di sa. Iyan ko ano niya ba? Iyan ano niya ba? Ano ba ako lagi mo?